Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Niining lisona, atong estudyuhan unsaon paghinganlan og mga actions nga dili pasunod gamit ang tari-tari suru conjugation. Yoroshi deshou ka? Ja, hajimemashou. Niining lisona, atong tukion unsaon paglitanya og mga actions nga dili pasunod o mga actions nga pipila lang sa kinatibuk-ang mga actions nga imong buhaton. Mga actions nga balik-balik o mga estado o sitwasyon nga dili kanunay o permanente. Ang conjugation nga atong gamiton paghulagway niini mao ang tari-tari suru conjugation. Karon unsa man kining tari-tari suru? Ang pasabot niini kay ako ning buhaton og kini og kana og uban pa. Nahinumdum ba ka sa particle nga ya nga atong gamiton paglista sa mga pipila lamang ka mga nouns nga gamayng parte sa tibok listahan? Ang tari-tari suru sama niini apan gamiton lamang para sa mga verbs ug adjectives. Unsaon man pagporma sa tari-tari suru? Ang tari gikan kini sa plain past affirmative conjugation sa verb, ang ta form. Unya kabitan dayon nato ni og ri. Ato ning buhaton sa kada aksyon nga atong isama sa pag-enumerar. Kasagaran duha ka aksyon ang isulti sa litanya, tari suru. Apan usahay adunay tulo ug usahay usa ra ka aksyon ang isulti. Ang importante, imong mahubad nga ang pasabot niini aduna pay mga ubang aksyon nga buhaton o gibuhat gawas sa gisulti. Unya ang katapusan sa litanya, isulti nato ang verb nga suru nga pasabot mo buhat. Ang suru maoy mo modifikar sa tense sa sentence ug makonjugate kini ngadto sa negatibo, past tense ug uban pang mga modalities sama sa pagpamalihog, pangayog permiso, pagdili, pagmandar ug uban pa. Sa napo ka basic verb conjugation nga atong gituki sa leksyon 26 hasta 30 sa kada verb category, ang conjugation nga atong gamiton para sa tari-tari suru kay ang plain past affirmative form sa verb. Atong rebyuhon unsaon ni paghimo. Para sa mga root dropping o category 1 verb sama sa taberu nga pasabot mo kaon, taktakon ang ro ug pulihan sa ta, tabeta, mikaon. Unya kabitan nato ni og ri aron magporma og tabetari. Tanang root dropping verbs ingon ani pag-conjugate. Pwede nimo rebyuhon ang basic conjugation sa mga category 1 verbs sa leksyon 26. Para sa mga category 2 o last hiragana changing verbs, mauni ang siyam ka klase nga mga hiragana ending sa ilang mga dictionary forms. Pagpormas past tense, ang ku mahimong ita, ang gu ngadto sa ida, ang so mahimong sta, ang bumuno mausab ngadto sa nda, ug ang rutsu ug u mahimong utta. Unya kabitan dayon nato sa ri aron mahimong itari, idari, stari, ndari ug uttari. Ang basic conjugations mga category 2 verbs gidetalye sa leksyon 27 hasta 29. Sa mga category 3 o irregular verbs, suru, kuru, iku, aru ug da, kini ang ilang mga plain past forms. Shita, kita, itta, atta ug datta. Inigdungag og ri, mahimo kining stari, kitari, ittari, attari ug dattari. Ang basic verb conjugations mga irregular verbs gidetalye sa leksyon 30. Pangalitan kini nga sentence, mutan-aw kog TV, muduwa ko sa akong iro ug mukaon kog panihapon. Kung ang tulo ka aksyon dili pasunod o parte lang kini sila sa kinatibuk ang mga aksyon nga akong buhaton, kinahanglan mo gamit na sa tari-tari suru conjugation. Ug sa hinapon moingon tag terebeo mitari, inuto asondari, sushio tabetari shimasu. Terebeo mitari, inuto asondari, sushio tabetari shimasu. Ang pirmirong aksyon nga gihinganlan kay mitari, ang sunod kay asondari, ug ang ikatulo kay tabetari. Ug ang sentence gihumanta sa shimasu aron pagtukoy sa non-past affirmative formal tense. Akong buhaton. Dili pasunod ang mga actions, pwede nga moduwaon ako sa akong iro, unya mukaon kog sushi ug katapos ang aksyon mutan-aw og TV.
pwede pod nga gawas ni ining tulo ka aksyon nga akong gihinganlan, aduna pay ubang aksyon nga buhaton nga wa ko lang hinganli. Kung ang mga actions pasunod, kinahanglan tang mogamit sa te form sa kada verb. Ato na ning natuki sa leksyon 32 unsaon pagsulti og and o og para sa mga verbs ug adjectives. Sa hinapon, terebiyo mite, inuto asonde, sushi o tabemasu. Terebiyo mite, inuto asonde, sushi o tabemasu. Tungod kay ang te form ang atong gigamit, ang pasabot sa sentence kay unahon nako og tan-aw ang TV, unya moduwa dayon ko sa akong iro. Unya katapusan mukaon kog sushi. Maura ni ako mga buhaton og wa nay laing actions. Atong praktison ang tari-tarisuro conjugation gamit ang mga common nga mga verbs sa tanang verb categories. Timan-i ang mga balaod sa pag-conjugate sa plain past ta form sa verb categories 1, 2 ug 3. Sugdan tas category 1 o root-dropping verbs. Ang akeru kay moabri og ang aketari kay moabri og uban pang mga actions. Ang deru kay mobiya og ang detari kay mobiya og uban pang mga actions. Ari natas mga category 2 verbs. Ang aruku kay mulakaw ug ang aruitari kay mulakaw og uban pang mga actions. Ang oyogu kay mulangoy ug ang oyoidari kay mulangoy og uban pa. Ang hanasu kay musulti ug ang hanashtari kay musulti og uban pa. Ang tobu kay mulupad ug ang tondari kay mulupad og uban pa. Ang yomo kay mubasa ug ang yondari kay mubasa og uban pa. Ang tsukuru kay muhimo ug ang tsukuttari kay muhimo og uban pa. Ang tatsu kay mutindog ug ang tattari kay mutindog og uban pang mga actions. Ang araw kay muhugas ug ang arattari kay muhugas og uban pa. Ari natas mga category 3 verbs. Ang kuru kay moari ug ang kitari kay moari og uban pa. Ang iku kay moadto ug ang ittari kay moadto og uban pa. Ang suru kay mubuhat ug ang shitari kay mubuhat og uban pa. Ang aru kay mag-eksistir o aduna ug ang attari kay aduna og uban pa. Ang da kay ang verb to be o is, are, o am, o og. Ang dattari kay mao kini og uban pang mga estado. Pwede po nato buhaton ang tari-tarisuro conjugation sa mga negatibo. Kuhaon lang nato ang plain negative past form o nakatta form sa mga verb o adjective ug kabitan nato og ri aron moporma tag nakattari. Unya ibutang ang suro sa katapusan. Aduna tay mga ehemplo niini unya sa video. Karon ani ay mga ehemplo para sa mga aksyon nga pabalik-balik. Pangalitan, mokaon ug moinom, magkaon-kaon, mag-inom-inom. Mga aksyon kini nga balik-balikon kung anaa ka sa party o mamista baka. Sa hinapon, tabetari, nondari, suru. Tabetari, nondari, suru. Moari ug moadto, ngadto ngari. Sama sa mga customer sa usa ka tindahan. Sa hinapon, ittari, kitari, suru. Ittari, kitari, suru. Mokatawa mo hilak, magsigig katawa og hilak, sama sa inigtan-aw natog comedy drama o teleserye. Ug sa hinapon, warattari, naitari, suru. Warattari, naitari, suru. Mutindog, mulingkod, magtindog-tindog, maglingkod-lingkod, sama sa mga bata sa kindergarten. Sa hinapon, tattari, suwattari, suru. Tattari, suwattari, suru. Muuwan, muhunong, uwan nga binabay, magsigig uwan-uwan. Sa hinapon, amega, futtari, yandari, suru. Amega, futtari, yandari, suru. Abri sira, sama sa pag-abri sira sa pirtahan o pirtahan sa refrigerator baka. Sa hinapon, aketari,
閉めたりする。開けたり閉めたりする。I-on o i-off. Sigig on o off. Balik-balik. Sama sa suga o cellphone. Sa hinapon, tsuketari, keshitari suru. Tsuketari, keshitari suru. Mukantag musayaw. Kanta-kanta, sayaw-sayaw. Sama sa atong makitaan sa mga variety show. Sa hinapon, utattari, odottari suru. Utattari, odottari suru. Karon atong mga ehemplo kay mga sentences. Sa party, mukaon ko, muinom ko, og mobayle, og uban pang mga actions. Sa hinapon, party de, tabetari, nondari, odottari shimasu. Party de, tabetari, nondari, odottari shimasu. Sa eskwelahan, mibasa mi, misuwat og mosulti og hinapon. Past tense na kini, busa sa hinapon, moingon tag, gakko de, nihongo de, yondari, kaitari, hanashitari shimashita. Gakko de, nihongo de, yondari, kaitari, hanashitari shimashita. Ang tense sa sentence kay gidesidir sa shimashita ug dili sa mga verbs nga atong gi-conjugate sa tari-tari nga anaas tunga-tunga sa sentence. Sa kolehiyo, ang mga estudyante kay yano rang sud guwa sa classroom. Ang pagsud og guwa kay yano rang gibalik-balik og buhat sa mga estudyante. Sa hinapon, daigaku de wa gakusei tachi wa 自由に教室に入ったり出たりします。大学では学生たちは自由に教室に入ったり出たりします。Sud sa simbahan, ginadili ang pag-istorya o pagkuhag picture o uban pang mga action. Sa hinapon, kyokai no naka de hanashitari, shashin o tottari shite wa ikemasen. Kyokai no naka de hanashitari, shashin o tottari shite wa ikemasen. Ang suru sa katapusan sa sentence gi-conjugate ngadto sa pagdili. Ato na ning gituki ang pagdili sa leksyon 38. Ang pag-abri o sirado sa puwertahan mo'y makaguba sa silyo. Ang abri sirado kay mga aksyon nga balik-balik. Sa hinapon, doa o aketari, shimetari suru no wa shiru o kuwashite shimau. Doa o aketari, shimetari suru no wa shiru o kuwashite shimau. Ang subordinate clause may gamit sa tari-tari suru conjugation o ginominalize kini o gihimong usa ka noun clause gamit ang particle nga no og nahimo ng topic o subject sa tibok sentence. Atong gituki unsan paghimo og mga subordinate clause gamit ang no og koto sa leksyon 44. Mutuon ka ba kada adlaw? Mainichi benkyou shimasu ka? Dili, usay mutuon, usay di pod. Ang atong ehemplo kay matang sa aksyon nga dili kanunay. Usahay mutuon, usahay di. Busa mo gamit sa tari-tari suru conjugation. Sa hinapon, iye, benkyou shitari, shinakattari shimasu. Iye, benkyou shitari, shinakattari shimasu. Ang po nga usahay kay di na kinahanglan hubaron kay parte naman kini sa tari-tari suru conjugation. Ang pirmirong verb kay mutuon, benkyou shitari, ug ang ikaduha kay ang bali niini, di mubuhat, shinakattari. Gikan kini sa plain past negative, gikan sa shinay na mahimo sinakatta, sinakattari dayon. Kung aduna kay tubag nga usara ka verb nga gibali-bali, usa ka positibo unya ang iya dayong negatibo, ang shimas pwede nato pulihan og da o des. Busa pwede ta moingon og iye benkyou shitari shinakattari desu. Iye benkyou shitari shinakattari desu. Apan adunay gamayng kalahian aning duha. Ang benkyou shitari shinakattari shimasu kay mo pasabot nga sa kada pagtuon maghunong-hunong ko og tuon. Mutuon unya di na pod. Mutuon nya di na pod. Samtang ang benkyou shitari shinakattari desu kay mo pasabot nga ang akong batasan o kinaiyas pagtuon kay maghunong-hunong. Mutuon unya sa ubang higayon di na pod mutuon. Karon, tan-aw nato ang kaso sa mga i-adjectives. Para sa mga i-adjectives, mupurma tag plain past form sa adjective nga mao ang katta ug atong kabitan og re aron mupurma tag kattari. Unya ang sentence atong tapuson sa suru. Kattari suru.
pwede nimo rebyuhon ang i-adjective conjugation sa leksyon 15. Para sa mga na-adjectives ug nouns, sama sa imong nahibalan, ang mga na-adjectives kay grammatically mga nouns ni sila. Busa dunganon nato silag tan-aw kuyog sa mga nouns. Kung aduna kay noun predicate, ang verb nga atong gamiton kay ang da o the verb to be. Ang iyang plain past tense kay datta. Inigdungag sa ri ug suro mubuhat tag dattari suru. Pwede nimo rebyuhon ang basic na adjective conjugation sa leksyon 16. Karon mutan-aw na tag mga sitwasyon o mga kahimtang nga dili kanunay o permanente. Kining kwartuha kay usahay init, usahay tugnaw. Dili kanunay ang kahimtang sa kwarto, usahay init, usahay tugnaw. Sa hinapon, kono heya wa atsukattari samukattari shimasu. Kono heya wa atsukattari samukattari shimasu. Sa mas miagi, dili na kinalang hubaron ang po nga usahay kay parte naman kini sa tari-tari conjugation. Ang mga bata usahay saba, usahay hilom. Ang estados mga bata dili permanente, usahay saba, usahay hilom. Sa hinapon, kodomo tachi wa urusakattari shizuka dattari shimasu. Kodomo tachi wa urusakattari shizuka dattari shimasu. Niining eksampula mo gamit tag noun. Ang mga maestros ininsik kay usahay insik, usahay dili. Ang atong verb diri kay ang da, busa mo gamit tag dattari ug ang iyang negatibo janakattari. Sa hinapon, Chugoku go no sensei wa Chugoku jin dattari so janakattari shimasu. Chugoku go no sensei wa Chugoku jin dattari so janakattari shimasu. Gibutangan ako og so isip emphasis. Dili kinahanglan hubaron ang po nga usahay kay parte naman kini sa tari-tari suro conjugation. Og sa mas miagi, kung usara ka verb atong gamiton sa affirmatibo ug sa iyang negatibo, ang shimas pwede nato bayloan sa des. Busa pwede po kamo ingon og Chugoku go no sensei wa Chugoku jin dattari so janakattari des. Chugoku go no sensei wa Chugoku jin dattari so janakattari des. Atong katapos ang ehemplo, ang mga premyo usahay kwarta, usahay butang. Sa hinapon, shohin wa okane dattari monodattari shimasu. Shohin wa okane dattari monodattari shimasu. So matotal, niining lesona atong nakatunan unsaon paglitanya og mga actions gamit ang tari-tari suru conjugation. Gamiton ang tari-tari suru paglista og mga actions nga di pasunod ang pagbuhat o parte sila sa kinatibok ang mga actions nga di isulti tanan. Ang tari-tari suru gamiton pod paghulagway og mga actions nga balik-balikon pagbuhat. Og para sa mga adjectives ug nouns, paghulagway sa mga estado ug mga sitwasyon nga dili kanunay o permanente. Ang tari-tari suru conjugation pormahon gamit ang plain past affirmative conjugation sa usa ka verb o adjective, ang ta form o katta form, unya kabitan kini og ri. Ang pattern tapuson sa verb nga suru nga pasabot mo buhat. Kasagaran duha ka aksyon ang litanya, apan usay usara ka aksyon ang isulti. Ang suru sa katapusan mao'y magdesidir sa tense ug modality sa tibok sentence. Ang suru pwede makonjugate ngadto sa negatibo, past tense ug uban pa mga modalities sama sa pagpamalihog, pangayag-permiso, pagdili ug uban pa. Ug diri na human ang atong leksyon sa paglista og mga actions. Kita na po niya ta sa sunod nga leksyon. Gambate kudasai. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw ug paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinig tanaw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para ligon ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw kalimti mag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambarimashou. Otsukare sama deshita.